Kani nga area mga guys no, gana man kay diri sa I Love Surigao no. Ang mga bata na diri magduwa, magbike, rollerblades, skateboard, tanan na mga event pwede diri magsumba, magpractice og sayaw. Mga guys, di ata karon sa I Love Surigao no. Diri sa Boulevard sa Pantalan 2. So atong ipakita nga atong mga pambot no nga mobiyahe sa mga kaislahan ug atong kadagatan, way balod ug walay hangin. Ug atong kalangitan medyo may mga panganod kay ang atong kuan diri weather mo nang itawag nila amihan no. Kay sige mangyug ulan diri karong mga panahon na. Akong ipakita guys ang atong mga gikan sa isla mga tao ba. Mga guys na ibagong pambot na abot gikan sa mga kaislahan no. Padulong na diri sa atong Pantalan diri sa Boulevard Pantalan 2. Magpasalamat gyapon ta karon sa maayong panahon ug tempo nga way mga balod ug hangin. Safe kayo sa atong mga pasahero nga maglawig sa atong mga kalawod-lawuran diha sa mga kaislahan no. Ang atong mga pasahero gikan sa lansa no, gikan sa mga kaislahan, naglumba nagpanganaog, nagdali-dali na sila pangitag sakyanan, kargahan sa ilang mga dala, mga bagahe na gikan sa isla. Ang mga crew sa lansa, iasisan nila ang mga pasahero nga dili madisgrasya, dili mahulog sa dagat. Mao po'y pagdunggo sa lansa nga niabot. Ang atong kalangitan day mga guys no, nagdagom na pod, medyo muulan na pod ni. Andiri nga side hayag pa kay kanira po siya nga portion mo ay dagom kana padulong na namulan. So mag diri tanapit na area, so diri suruyo na to diri no mo ni ilang I Love Surigao. Kani nga area mga guys no, gana man kay diri sa I Love Surigao no. Ang mga bata na diri magduwa, magbike, rollerblades, skateboard, tanan na mga event pwede diri magsumba, magpractice og sayaw diri sila. Mo ni ilang tapukanan no, kay gana man gud ang view tapos lapad kayo siya. Mo ni kani nga dalan mga guys, gikan ni sa Pantalan 2 gikan dito sa Macapagal Port. Mo ni ilang Boulevard. O busy kayo no, kay naapoy nangabot na mga lansa gikan sa isla. Kanang nakaangkurahe nga foreign vessel mga guys, mo na yung mga barko nga kargahan sa mga yuta, lupa pagikan sa mga mining diri sa Surigao. Taganito, PGMC, Pinatuan, tsaka Kagjanaw Mining. Mo na sila dala padulong sa laing nasod kaya dito i-process ang atong mga yuta nga nickel no para mahimong metal. Sa pagkakaroon mga guys, ang atong mining karon nag-off season na kay ting-ulan naman diri sa atong lugar. Pag off season mga guys, ang mga mining mag-tree planting na sila no, kay responsible mining manguna sila. Kanang LCTD ay ang kargaan na limestone, pero wala ko kabalo kung asa na siya idapat. Morning lansa nga nakita nato nga bagong ingabot no katong pagdunggo niya diri sa Pantalan. Og ang mga pasahero nanganaog naman og kanya-kanya na silang pangitag sakyanan sa matag isa ka pasahero. Nagpaabot po ng mga motorista, mga tricycle driver para po masakyan po sila, para po makakwarta po sila, makapalit silang sudan o mga kinahanglanon sa balay. Kani mga pasahero mga guys, napoy mo travel ani sa laing lugar no, napoy mangumpra diri sa Surigao. Ug unyang hapon paglarga sa lansa, manakay po ni silang balik pauli sa isla. Dala po sa ilang mga kinumprang mga kuwan sa tindahan. Na ako yung sunod na lansa yung abot po mga guys no. Nanganaog na po sila o nangita ng mga kasakyan kay hapit na po muulan. Kay nagdagom na po ang atong kalangitan no. Kani si ate busy kayo siya pangitag sakyanan no. Nakita magyud kayo nato diri. Mga guys, diri na kutob ang atong Boulevard diri sa Pantalan 2 gikan dito sa Macapagal Fort. Mo nay Pantalan sa Pasingko. So diri nga dapit mo nay Pantalan 2 na area ug balik ta diri no. Mo ni siya. Mo ni atong Boulevard diri karon. Busy kayo, one way ra ni siya diri no. Wa nay mo gawas, mosulod na siya padulong sa maong Boulevard.
So giguba naman diha guys no, may plano siguro extension na natong boulevard diri sa Surigao. So karon guys, maura to, daghang kay salamat sa inyo ha. Lahat na diri sa Juan Boulevard. Maura to ang ipakita sa inyo. Amping ayo-ayo sa atong panahon karon no. Shout out sa tanan. God bless.